Gabi pa na siya guys, naglibor guys. Napira kog bantay siya guys, kaya na kong mga anak na gabi guys, so manday gihapon. Murag karon mga anak na gabi guys, nagbanig na siya todo guys oh.
Palag ko na og ano. Ayaw na atong jacket. Ako ka nang usang short. Kana.
Yan ba? Puno lang. Kamaguangan daw pagka maputol-tutol na yan. Pagka maputol na yung puso. Ano mo naman siguro kabuok yung anak. Itong primero niya nga anak, 4. Pag ikaduha, 5. Karon ikatulo, 6. Ikaw pa sa 7. Basig na pa. Mag-agas naman. Masabod ang silpon diha. Pero ba pinaka way kalibangan guys. Way lubot to. Mamatay gihapon ni sunod adlaw guys. O may lubot ning bakti na. Wag ni lubot oo. Matatog na bayay guys kay mabuhi pa. Kani kay laki guys, murag di na gid mabuhi guys.